Hi, mayong buntag. Ubanin sa ko magampo na sa tanong, paalang sa ato ang pagpasalamat sa Dios. Labi na sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi o lugway sa ato ang panglawas nga maayo. O labi na gitong naay mga sakit o balatian nga ako mga pasyente nga maanhi dinhi magpakonsulta na to. So banigin ninyo magampo na ta. Salamat ta sa Dios. Atong itukon tong gitudlo ni Kristo kung saan pag-ampo og Dios Ama. Palihog lang, ubani ko ninyo, pag-ampo ta, dungani ko, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos na Espiritu Santo. Amahan namo nga nakasalangit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo, imong gingharian. Matuman imong pagbuo, sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na nga Amahan, Lord, salamat kaayo sa kinabuhi. Maayong panglawas, ug lagi na usab sa kalinaw sa among nasod. Nagapasalamat kami kanunay nimo Ginoo. Unta imong dunggon, among mga pagpangaliya ug ang among pagpaningkamot imong taminggihan ngadto sa pagbuhat ug matarong og kangayan ug sa pagtipog maay sa matag usa. Manginaot sa ako Lord nga unta katong mga tawo makaduol nako magpatambal. Hinaot ko nga imo silang ayohon, ikaw lamang ang bugtong among paglaom ug ikaw lamang ang may katungod nga moayo niini. So kining tanan among gipangamuyo ug gipasalamatan ug dako yan. Kining tanan Ginoo among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kayo ninyo, no? Akong mga kaigsuunan. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Ug labi na gud usab sa mga tao nga gustong mangonsulta dunay mga gibating sakit ug balatian. Duulan mo nato, naara ko dinhi sa Mental Davao City. Pre atong konsultasyon sa mga labi na gyud sa mga senior citizen nga dunay gipangbating mga sintomas sakit sa inyong kalawasan ay mo pagpanuko duol lang mo nato dire free atong consultation o nagagamit ta og mga natural nga pamaagi sa pagpanambal. So daghang salamat kaninyo ug may buntag, good luck and God bless.